dako na kay kag-invest. Imong gugma, imong oras, imong lawas. Unya o pangutan-on siya, moingon lang siya, it's complicated. Wow! Ayaw pang membro sa hashtag BSP, biktima sa pasalig. Where you I will be my Actually, bay, na may mga tao na valid ilang reason nganong di sila mo commit. Today, bay, ato i-discuss ang duha ka klase, ang mga tao na need og time ug ang mga tao naghimo lang ta og pastime. Number 1, gugma phobia. Yes, makatagam jud ni bay basta masakitan ta sa gugma. Kung ang emong MU murag uyab kay na phobia sa gugma, taga-ilag time. Nagbuhat maguna siya og wall para dili na siya masakitan og balik. Need pa ginag time para gubo na ang wall para makasulod ka. So be patient lang bay. Dili sa lalim ang iyang naagian ba. Mo commit ra gyud na siya nimo. As long as good ang inyong relationship, sabta lang sa. Number 2, wala pa ka get over sa ex. Usahay bay, ang atong ka-date gikan og relationship. Abi niya ready na siya ba? Unya nisulod siya ana. Unya makarealize siya na pada siya love siyang ex. Dili gina siya mohatag og label ninyo. In respect ra pud nimo, actually sa imo maning kaayuhan, dili man gud siya ganahan na mahimo kag rebound relationship ba. Don't get him or her wrong. Ganahan man siya nimo, but need lagi siya time to figure out kung unsa gud iyang gusto. Murag sa kanta ni Ogie Alcacid bay ba, na huwag ka lang mawawala. Pag inani ang sitwasyon bay, distansya lang gamay, be safe ba. But remember bay, pag inani ang sitwasyon, it's not about you. Ayaw i-blame imong self. Dili mas better ang iyang ex nimo. It's just that mas dako siya gi-invest na to, so need yung time para mawala tanan feelings, para imuha siya 100%. Number 3, dili pa siya happy sa iyang self. Naa pa siya mga inner demons ba? Kani mga tawhana bay, gasuffer na sila og depression, anxiety, problema sa kinabuhi, lonely na sila na mga tao. Lisod kaayo i-commit basta dili ka happy sa imong self. Kani mga tawhana bay, need yun na sila og time to figure it out, to fix themselves. Dili na ta sa mga tao naghimo tag pastime. Number 1, si super happy. Kani mga tao bay na happy kayo sa ilang kahimtang karon, na dili mag-matter if naa ka or wala, happy ra gyud sila. Ang problema bay kay mainlove ang kanila, unya sila kay wala ra di ay nimo. Number 2, he or she is not into you. Kana ganing ganahan sila sa benefits na ilang makuha nimo. Friends with benefits ba? Ganahan sila nimo bay, pero dili sila in love nimo. Ang kasakit man gud ang imong gugma sangko sa langit. Number 3, window shoppers. Mga tao na balhin-balhin og ka-dates, lain-lain og pares, sigilag free taste ba? Ighuman og testing sa imong tinda, moana lag at sa pikas ha. Ang worst, moana pa gyud na mobalik lang ko ha. Unya ikaw, presidente sa BSP, biktima sa pasalig, muhuwat lang ka, wala siya ga shopping. Bay sakit kayo bay, dili gyud lalim. Bay, sa tulo na akong gi-mention bay, ang pinakasayop na imong ginabuhat, akong balikon ha, ang pinakasayop na imong ginabuhat kay moingon ka og tagaan lang tika og time. Take your time. Bay sayop kaayo na bay. Wrong move gyud siya. Ang nahitabo man gud bay kay na-enjoy niya ang best of both worlds. Naa ka unya ma-enjoy niya ang kinabuhi niya. Nya ikaw na invest kag dako kayo, gahuwat ka sa wala ba? Sige na siya og laag, sige siya window shopping. Makakuha siya sa imong benefit, pero ikaw wala na mahabilin sa imo ha. Luoy kaayo ka. Now, ang pinakadakong pangutana, unsaon naman ko ni dongpons na naaraman ko diri? Think about this bay. I will tell you exactly the words na angay nimong isulti niya. Pangutan-an siya, unsa man jud ko nimo? Unsa imong plano nako? Ang tubag ana niya bay, I still need more time. Dili pa ko ready mo commit. Imo dayon siyang replyan. Yes, I think you need time. I really like you, or if love mo, I really love you and I care for you. I want you to be happy. I truly do. But ganahan kog someone na mo commit na ko 100%. Ganahan ta ko na ikaw. But if you need time, buhata na. Maybe I will still be here or maybe I may belong to someone else. Makakita na ko og lain. But miski unsay mahitabo, I will be happy for both of us. Unya distansya dahil kagamay. Mahibulong na siya, hala, nakamata na akong gipaasa. Duha ang mahitaboan ni bay. Ang first one, kay maka-feel na siya of fear of loss. Mahadlok na siya mawala ka.
Powerful kina siya na statement by kay manggawas gyud na unsa ka tinuod ang iyang feelings nimo. Kung tinuod ba jud na love ka niya or nagbinuang ra, aw automatic na dayon label. Uy, kaya hunahuna niya, hala, basi nakakita ni siya lain na mas gwapo or mas gwapa nako. Makaana man na siya, hala, nanirado nagtindahan, uy, close for renovation man guro ni siya. Wala makabuang nagtuktok bay. Tuktok sa imong heart, nabalika, dawata kog balik. Ang ikaduha mahitabuan ni bay, ang opposite. Sakit kaayo siya, pero atong atubangon. Na membro jud ka sa BSP, biktima sa pasalig. Bay, if that happens, move on na lang. Murag sa saying ba, let them go. If they return, they were always yours. If they don't, they never were. Bay, miski asa ng duha, beneficial jud na nimo. Kung number 1, yes, congratulations na mo yung label, ni commit na siya nimo. Pag number 2, ayaw ka sad bay, gitagaan nimo imong self na makakita og 100% na mo commit nimo na tao. Ayaw settle for someone na inana. You deserve more. Kung makakita manggaling kag another pares, don't do the same mistake again. Kadong moingon kag muhuwat ra ko nimo. Bay, daghan ba kay rason nganong dili mo commit ang tao? Ang importante lang ana is dapat ma-distinguish nimo kung need ba siya og time or gihimo lang kag pastime. After that, naka-decide na kaunsay buhaton. Salamat mga higala. Hopefully naamoy nakuha sa ako today. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Choy Tabay. Thank you.